Ginagsa sa mga debotong Katoliko ang mga simbahan sa managlayang lugar sa Mindanao alang sa ulahing Misa de Gallo. Samtang nagkariasab ang gimmick sa Matagbanay sa pagsugat sa Pasko. Ano yung report ni John D. Esteban? Midagsa ang mga debotong Katoliko sa San Pedro Cathedral sa Davao City alang sa ulahing Misa de Gallo. Dunay nanuroy ug nagsaulog sa Pasko sa parke o sa Davao City Hall grounds kung asa dunay nindot ug colorful nga Christmas decorations. Nindot man gud ang lights niya napoy bata. Sa kinatibukan, nahimong hapsay ug walinawon ang pagsaulog sa Pasko sa Dakbayan sumala sa Davao City Police Office. Sa General Santos City, misalmot sab sa misa sa Our Lady of Peace and Good Viage Parish ang mga debotong Katoliko. Maayo ang among pamilya nga layo sa sakit o taas pa nga kinabuhi ang maabot sa toa. Duna say nagbanding og miapa sa ilahang entry sa photo of Christmas 2023 sa City Hall ug Plaza General Santos. Larong Pinoy sab ang gikalingawan sa mga residente sa Barangay Bula atol sa bisperas sa Pasko. Samtang gikumpleto sa fireworks display ug mga pabuto ang Christmas experience sa mga taga-Jensan. Sa St. Augustine Metropolitan Cathedral Church sa Cagayan de Oro City, mitambong sa misa ang pipila ka Cagayanon. Bantay sarado sa otoridad ang palibot sa simbahan kung asa gipatuman ang one entrance, one exit policy. Good health, sir, of course, mong pamilya, ilakay sa mga diling mayong panghitabo, blessings kada adlaw, layo sa mga trahedya. Pag-abot sa alas 12 sa tungang gabi, kamatikdang pipila lang ang nagpabuto. Expect nga na fireworks display karon kay sa ngalan nga Christmas pag tubang sa atong kuan ng Jesus Christ. Wala pa man kay ganap, medyo mingaw gyud. Sa Zamboanga City, nagpahigayon og pahalik sa imahen sa Batang Hesukristo atol sa misa sa Holy Trinity Parish. Nandito po lahat ang mga pamilya ko and mga anak ko. So we're so happy and thankful to God that we celebrate our Christmas as a family completed po. Gisugat sab sa pipila ka Zamboangenyo ang adlaw sa Pasko sa plaza sa Zamboanga Integrated Bus Terminal. Kung asa dunay rides nga gikalingawan sa mga Zamboangenyo. Sa Dapitan City sa Zamboanga del Norte, gikan pa sa unang adlaw sa Misa de Gallo hangtod sa ulahing adlaw. Nahimong merry ang Pasko sa mga manimbahay sa St. James the Greater Parish Church. Kay busog much sa libreng pagkaong Pinoy, ilabi na lechon. Kini kabahin sa tinuig nga Pasko sa nayon sa lokal nga kagamhanan sulod na sa napulo ka tuig. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.